Sa atong unang pagbasa, ma-inspired kita ani kay matod pa ni San Pablo, makaatubang nata sa Ginoo nga balaan, putli o guway sala. Pasabot, pwede di ay nga kita mahimong perfect in the eyes of God. Na may moingon, nobody is perfect, di ba? Pero pwede di itang mahimong perfect in the eyes of God. Di pangutan na imong tupad, yung nasa matas Ginoo, perfect na ka. Kay pulos man kita sadaan, matod pang San Pablo, mga kaaway man kita sa Ginoo tungod sa atong mga sala. Pero naadi ay gihimo ang Ginoo aron mahimo tang perfect. Og unsa man na, nagpakamatay siya para nato. Ang kamatayon ni Jesus nga mao ang ikaduhang persona sa Dios, mao'y naghimo natong perfect in the eyes of God. Iya tang gipakamatyan. Dili ni buhat sa tao, buhat ni Ginoo. Why usa nato nga makaingon sa akong pagsigig simba, siging liktor, siging pari, siging madre, luhod anang gikaspultahan nga ripadong sa altar, siging 2,000 Hail Mary, overnight vigil, alliance of two hearts, sa panaptanang igsasabong scapular, sagrado corazon, Dalia Milagrosa, pahinungdan gina tibuok gabi hangtod na gyud sunod adlaw, sikig yung rosaryo nga mao nay makapahimo natong balaan. Bisan gani ang atong mga maayong buhat dili makapahimo natong balaan. Unsa ra man gi makapahimo? Ang kamatayon ni Kristo. Sige, lingi ay mong tupad ing nagipakamatyan ka Ginoo. Ing ba? Kaya wala ba na siya mahibaw? Nagipakamatyan na siya Ginoo. Ingon ana ta kapinangga sa Ginoo, siya'y gahimo nato, kita'y nagsupak-supak niya, pero iya pagitang gipakamatyan. Na karon unsa ra may atong misyon? Unsa may misyon nato? Muilagid ta nga ang Ginoo maoy atong hinabang. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Dios mao gayod ang akong hinabang. Dili ang parlor mao'y hinabang aron monindot imong naong. Kay usahay ra ba magbudget kitag dako kaayo kay para gyud monindot sa panang ubang mga paputi is naong, patarong sa ilong, patarong sa ngabil, bisag unsa na lagi pangbuhat nya gasto gyud maayo. Kay maunay atong makatabang nato aron monindot atong naong aron daygon tas mga tao. Dili ang pagdaog sa barangay eleksyon og mga konsihal hasta na mga iski maoy atong hinabang aron ta monindot sa matas mga tao. Dili gani ang kanang pag-graduate nga summa cum laude, valedictorian sa atong pag-eskwela. Dili ng pagpasar sa board exam, bar exams, o niya top notch gyud nga maoy makatabang aron kita nindot tan-aon sa katilingban. Ayaw pagsalig ana, ay sad pagsalig ng imong yuta o kanang imong balay nakikural ginimog maayo nga mao ginay imong hinabang kay maglinog wa na lusno ng imong balay bugawas gyud ka ng imong kural magtulda ka dito sa gawas, di ba? Di na makatabang, masunog ng imong balay, na magpanawag yung kag tabang sa bumbiro. Kanang imong career, nga top notcher ka sa bar exam, board exam, tanawa o niya, madiagnose kag stage 3 cancer, magluhod-luhod yung ka diri simbahan, di gina kaali mo kanang imong pagka-top notcher, di na kaali, istoryahe. Kanang imong wealth, kanang imong kunuhay pagdaog sa pagka barangay kapitan, bisag ka ng pagka-presidente sa Pilipinas, tanawag, ma-stroke ka, half body paralyzed, magkabuang yung tawag o mga physical therapist para mutabang nimo, di na makakalakaw, agas panglaway nimo dire.
Bisag presidente pakas Pilipinas, bisag ganing Santo Papa, si anhing St. John Paul II, kurug-kurugan itong kamot, agas panglaway dire, bisag Santo Papa, di kapugong ay. Ngita gyud caregiver. Pare, sige pamaligyag slat, dako na kay halin, di ni makatabang, mulinog lang lusno lang na atong building, lusno lang ning atong simbahan, kausara. Maggubat lang ning nasod nato og ang laing nasod. Sige na raban ni sila hana-hana o gubat na biyaan taning lugar din mga manood na mga langob ka na mga naasuok-suok nga wa building kay garikas building bubahan man ka ato manukso ka ng kakahuyan wa nay balay di na ta mangitag balay kakahuyan atong pangitaon kasabot na mo mahilingi ay mong tupad ing nawa ginay kapuslanan ang imong gihaguan karon. Ing nawa ginay kapuslanan. Kun way Ginoo, wa ginay kapuslanan. Wa gyud. Mao na siya. Ay gyud pagsalig ana kanang imong dait-dait diha aron di na ka masakit na istoryahe. Hasta nang namaligya ang imong dait-dait mamatay ra na. Kadiyot ra kay na atakihon nang butang-butang pag ana mga relo diri nga mag-monitor sa imong heartbeat sa imong gidalion sa imong lakaw ba silas lang ka mamatay ra na hastang gahimo ana dugay nang nangamatay ang uban kun way Ginoo wa gyud kapuslanan di ba nakaron matod pa ni Hesus sa atong ebanghelyo sunda si David sunda ang mga pari sunda ang mahal nga Birhen Maria. Unsa may ilang gibuhat? Nagpakahimong sulugoon sa ebanghelyo. Matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagmasa, ako si Pablo nahimong sulugoon niining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tao. Sulugoon unta ta sa ebanghelyo, translator unta ta sa ebanghelyo dinhi sa kalibutan sa atong pulong og buhat. Yes, mga sayop ta. Ako, way siguro masakpan ko ninyong naaday ko'y kabit. Di ba? Luwa di batasa di Padresiano na amo di kabit di ay. Ana, sakop na muna ko. Unsa may inyong isulti nako? Kamong nakapalit og slat unsa inyong isulti? Animal ding paria. Giilad lang di ay ta. Di ba? Sige, ako animal na ko sa inyong tanaw. Madri pa yun ang nakabit. Animal ding madri ha. Di duha nakabuok. Kaaway na mininyo. Niya karon ang ebanghelyo nag-ingon man ang paghinulsol o ang pagbasol nga mapaubsanon maoy dawaton sa Ginoo dili kanang mga halad og mga sakripisyo. Magbasol mamis madre ter magbuwag na ta sayop gini atong gibuhat nya maghilak dayon ang madre nga mobuwag sige father buwag na ta kay ang Ginoo labaw gyud nato ako sad hilak sad ko naguna ato sige kana lang yun kanang buwag na lang kita kay sundon ginatong Ginoo sugod karon magpakauaw tag atubang aning kamatuoran nga ikaw ug ako nangadagma kita niining maong sala ana unsa mas matas Ginoo katong madre ug ako perfect or imperfect nya mo ingon dayon ang kaning mga lektor tulisokon ko ing misa nako dire ikaw pa dir wa kay batasan imo laming giilan sorry jud kay ninyo sister ha brad sorry kayo kay huyang jud kay ko makasasala jud ko pero sugod karon dawaton ako bisag inyo pa kong tamparoson inyo kong ludan akong naong dawaton ko na kay dili pa naigo nga ibayad sa akong sala kinsa may maimperno ron ang lektor ang lay minister nga nagsigig tulisok sa pari nga mahinulsolon
nga nagpakahimong sulugoon sa ebanghelyo sama ni San Pablo nga niangkon, dili ko takos nga tawag og apostol sa Ginoo kay manglulutos ko. Gilutos nako ang mga nagsunod ni Kristo. Gipamatay nako ang uban, gipapriso nako ang uban, pero karon nahimo nakong sulugoon. Apan dili ko takos. Iyan ang gisangyaw. Nahimo si San Pablo nga perfect. Gani sa iyang pagka-leader sa atong simbahan, gitawag siya og the pillar. Sila mang duha San Pedro, the two pillars of our church. Ngano man, kamaong magpaubos, kamaong magpaulipon sa ebanghelyo. Muna ikaw asawa, ang imong bana naghilak na nga niangkon nga naa siya ikabit nga 5 na kabuok. Dawata kay perfect na sa ay sa Ginoo. Nya ikaw magsige kag kasuko niya kay imo gitong ihapon ang katong 5 kabuok kabit nga na disgrasya siya didto. Unsa may dangatan nimo? Nahimo na kang kaaway sa ebanghelyo, kay ang ebanghelyo nag-awhag man sa paghinulsol sa atong mga sala ug pagbasol ug paghigugmas mga makasasala. Nganong di man ka bagpaulipon ni ana? Mo na si David kay nagsunod mas Ginoo, nag-alagad mas Ginoo, wa makasa bisag nikaon siya sa pan na supak sa balaod. Kay ang mga pari ray mukaon ato. Di ba naamag yun na igahin nga pagkaon sa pari, no? Usahay mahapakan pag inang kamot sa mga bata kay labi nag-adto ang pari mukaon inigpista niya ang bata muhikap sa kanang anamang sudan kuan ba giandam. Huy, para das pari. Unang bata mulakaw in taong kusgot kay igdang buang ning pari. Mahapakan lang noon tani. Ako pa'y sige gukod atong manok kay paihaw karon di na ta kahikap nga luto na hinoon. Ngano man kay itagana gis pari. Pero kung nagsunod etas Ginoo, bisan ang pagkaos pari atong kanon di kasaoy. Panahon kuno sa adlaw ang ipapahulay, nagpuasa ang mga tao, ang mga pari dito sa templo siging kaon, wa kasa ngano man nag-alagad mas Ginoo. So kini siya tag 100 pesos imong iserbisyos Ginoo atong tipo-tipoon isip mga simbahan nga nag-alagad og nahigugma sa Dios, mahitabo gyud nga malampuson ang dagkong event sa atong simbahan nga makapalambo sa atong pagtuo. Mao na gikinahanglan sa Ginoo nga atong tabangan nga ang mga kalihukan sa simbahan sa pagsabwag sa pagtuo o pagpalig-on sa pagtuo, maoy atong tabangan. Dili nang magsigitag sabwag anang mga TikTok lang diha nga palit siksi-siksi sa lawas, pagwapagwapas naw, pagwapo-gwapo, patsoy-choy, sabwag anang premarital sex, anang sabwag anang porn, sabwag anang mga sugal, online sugal, porti na yung kusuga. Maunay atong hunongon nga maningkamot ta pagsunod sa Ginoo. Mahitabo ra gyud ning tanan kung mahimotang sulugoon sa ebanghelyo. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, sugot ka, mahimo ka na kong sulugoon. Ingna. Ingna mo sugot ka nga mahimo ka na kong sulugoon. Di mo sugot. Niingon ra ba si Kristo, higugma imong isig katao, samas imong kaugalingon. O di magpasugo jud ka nang imong isig katao. Wa ka mulingi, peligro ka. Sige, manindog na ta.